Hello, what's up guys? Padong demi karon sa mga classmate. Mag-food trip. Ano ang mga classmate? Napada may gihuwat isang book kung mga classmate isa. Napa silang boarding house. Di man ka to mo uban. Gawat tayo mista mong kauban nga nangasaag. Nangasaag ni. Dito na. Dito na mo. Ngasaag dito mista mong giagian guys ba. Ang laktod manggod ni. Saag pa more. Oh, lagman naman dito. Panglaktod pa mo. Huwag mo katuwa sa gagianan. Ulipat na? Yeah. Hayo na kayo. Nakayo dito ron da moto. Tahu sudah tahu. Isunod doon mo. Dibayar gitu dito. Abi ko kasunod mo. Ya, dua gitu. Dua gig tuyukan. Ngasaag doon. Ayo lah. Ang busing kato, naman ko na. Tuwa na silang busing. Magtano rin sila. Gano'n na yan, nangasaag. Abi mo kagasunod mo. Di, abi mo kasunod mo kay. Oh, diritsa yun. Diritsa. Hiso naman ka muna eh. Walang ibalik mo mo. Dito. Dito, abi mo kasunod mo kay. Kadungan. Karon guys, dana damig boy sa mong classmate si Marlon with ano ilang bahay guys oh. Sa kanan ni Globe. Kanawan na tong isa ka Globe guys. Ayun na sa ka Globe. Mga classmate ah. Yoy! Kaya nga, may suod. May suod tara. So, tanaw na to. Aha. Masaag me. Lumay ragsuod ng pre. Lumay kayo ragsuod. Dabang na kayo. Sunod. Ano, ano yun? Oh, nalipat ko ba? Hindi sa may ito na straight. Hindi ko ba? Sa may dyan sulti, nangyabot mo ni Dapita. Kamera? Pero kayo? Ilaw na So, pas yun, kalibanya ka na. Tambal eh sa mga kasukasuhan. So, what's up mga people? Nagsuot ka silang bahay. Mo din na yung amuang sudan karon. Pansit. Kanton. Nato dito manok kaya guys. Itong manok. Ano ito na? Napalit mo ko ulit. Udah pa isa na guys, kaluto dahil sa kamong kanon ng paniog to. May galang ikan sa Danau. Ano gilito ni mo bay? Shabu. Buang ka. Sa buhay mo.
Tilas pre. Nakutan ninyo na bay. Rong mga unta. Tulo. Tulo dyan. Oh, garon mga bay, gibuak na mo ang lobe. Masa gamit yung mga musik tingog yun. Na may question here. Body ba? Robot? Baby? Wala na sa kapkataan. Sagun sama? Apps? Ngit-ngit mga bay. Diyan nag-among nilamaw. Ano yung mga tawanang magpasinabot? O ba di magsabot ba ano? O dadyon pa? Oh, lagi. Abo nga lagi ako na Mura man ako sa mura man ako sa karton. Tara ka buok. Bukaw na eh. Hindi po alam sila pansin guys. Pata, dugay na. Dugay, katawan na. Lugay na ng litson, alas 2 ito makakaon. Ay, alam ko, malung-malung ko alam ko. Hey guys, welcome to my... Kaya po na po. Kini siniral butan, hindi pa niyo usahay no? Puta na gay na eh. Sawahin na lang. Patay. Mas yaw may busi bugilak. Curi pa na yayar ka na tayo. Ay, ito ba? Picture-picture na ka na, may din ka naman. Nagapo pa ut na sila rin guys. Nakakubot is magay. Bulolaan. Jepikan? Ha? Jepikan? Doon sa mo ka na palimag. Apil-apil na po ng duwa-duwa. Kami sudlanan, gugmantika ba? Sudlanan ni gugmantika. Murag na lang food ulit. Dapat do. Muna yung mong lamaw guys, patangan na mong mantika. Ale. May katibuo ka ng sod lagi. Muna day. Coconut. Na may laog ganun ka. Ha, may katibuo ka ng sod na. Hoy. Patangan na nila guys at lamaw. Unang galay. Oh, piste ay. Then, hotdog. Tika mo siga, tangan ka lukay. Lukay may gadag siga nga. O, ilunod na nila ang ilang kanton. Ito ka na yung kanton na sa bawo na? Sabon na ganyan. Sabon yung kanton? Walo ka buo. Kaya na mag-baho yun. Muawas na ba? Kaya nawas, dito kami ito sa baho. Anak, manay mo mangluto. Dahil ka muna, luto. Sunod, kanton, hotdog. Nagbilin tagamay, kilawon. Kilawon. Makabutod, diba nagtiyan? Hindi manghatag. Wow ka. Hindi na deh. Kilaw lang kanton. Mura man ibog chicharon. Mura man ibog kakaab chicharon eh. Ang kilaw tab pancit. Balik-balik. Sige, na. Pataw-taw isa. Di itak-ang sana dari ito. Ipatataw rin sana. Ito sana. Ako na kay. Gahe pa na. Itak-ang sana. Mura pa na ka ng naihuan.
Nami man po guys, ning kilaw tag kanton. Nga kaw sa ron. Sisi. May namuno mo kaw kanton. Kilaw. Wow, lami oy. Okay, mikos-mikos na nila ang kanton guys, ha? Hindi ko na po ba. Mikos-mikos, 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 good. Dan pura, wakil na mga mungsa sa. Gawas na ba? Isa. Now, ano, food trip na natin yung bukit. Sinukod na sa pinagpagtimpla nilang kanto na. Paano yun nila ba? Sinukod na yun. Dan. Ah! Hi guys. Pero guys, ito kuno mis gawas mga on guys. Gawas bahay na dito. Ato iba, di na mo. Ilog ko na lang mo kay sayang. Daan na lang, kada mo kanino. Asahan ko nito, di ba ta maso na pultahan. Pagtan taguan. Tamay na aron na sa baw. Atong pantawan dai. Masih ko po, gua o dai. Okay na gua. Tama. Atong pantawan na to ah. Pwede mo na. Kay nabay pandong. Balhin na namin ang ilang isa. Ikaw may nga si maa kami matumban kami. Dadong man ang isa. Ato mis gawas mangaon. Masa ka no sukdan na nek? Sugdan. Hindi na. Luwag. Temperature. Lami pag ano ka unay uwan. Hindi kayo kan. Anara manana. Agdahon. Otol, agdahon otol. Agdahon. Dahon ya po. Hindi ka na nila ang lango. Pilay mo. Pakyo ko lang. Suga o parang di utang sina. Ano to otol? Hindi ka na luto. Sakit na din. Menugo, suguan, menugo po. Ang siguro ka ma-incubate. Kuha ko sa adlaw Ay nga. man i-incubate sa ng 7 buwan ra gianak ka. Sa adlaw rin kuha ko na. Usa. 7 buwan. Dagsara may mabuhig nek 8 buwan yo. 7 buwan. Kada sa kada kaldero o pastilan. Asa na unsa na bay? May incubate sa kauna. Parang manok na. Ito di ka nila. 10 days. Buka na nila lang ano. Iyo jadi kita ni. Picture dah ya. Ito mga mixer kay. Picture record. Wow, plato marag lahi marag masakiton. Ada ba? Menghugat kan? Kami na kayo nilang sud ano? Silaw tabi. Picture awal mau sih sa picture main deh. Bisa picture kan ran ha. Tapos sa o. Tapos orang kamu ba? Iya betul. Bukan itu bukan. Wasak. Kamo ka man mo design basta mag ano? Lama. Lama ba? Anad mo maglamaw. Sorry guys. Kamu git main atau apa? Ito. Hindi na na. Ini kaya to lama pa rin dor. Ge. Lingkurana no? Wow. Sorry sa. Ano man na? Lekay. Anda. Dang Pikiran kanan, Bang. Automatic mo na picture. Ayun ang masakay. Sorry me. Ada gana na kamot. Ampo eh, sir. Ano, hindi ka mau, ampo. Apa picture? Ano, ikaw ka no? Akan. Ano, tinginan. Nangin no guys yung ano ba.
Amen. Okay guys, mga ano mi guys. Sige, kami pa-picture ah. Pero video ko. May Marlon na, Marlon. Mata mo rin damay magpanik. Duda ko ba? Pero guys, mga ano mi. Yawa, matatapan ni George. Picture, dali! Ay, mga ano mi, kay kutas na. Kita ay basta tayo. Oy, Yomeng, dali kay. Sulan mo na. Sabi ko nakita ko ang apel kamera. Muna picture, mga sa ta kay kutas na. Tagi mo. Kubkob mga bay. Mga ano mi. Ako na ta sa awon dali. Oo na. Kuyo. Ano. Bisa break sa. Break daw. Break sa very green chan. Kaon mga bay. Ngaon sa may bay. Okay. Uyo ako sa plato mo kasi ka. Duga na ka. Init. Bateng. Wala po na tumagtahi yor. Tagak mag-uban. Biya. Pre. Hanap pre. Ngaon sa bay. Ano pukurin niyo doon alam mo kay kulera ko sa Muna na. Nawad ka mo dito mga ato. Ano ba ni? Muna kagapon do ah. Muna madagapon ikaw ka gid ko sa lubot ron. Bilada yang Mayo pa na pala itong gibuhat no. bukan di karon pala makaikaw rin yung plato ha. Ugasin joning dahog apil ha. Gimarte balik ko na to sunod. Sinitahan ito kung luto na. Init ko man yung luto. Ako tumaak. Ano kay? Dili muna nang ilo. Hindi na may parihara. Gabo ko sa paran. Kibaw po na sila nga. Parihara nga hindi na pa ako. Concentrate yung mga tao na mga ano. Ngayon tao na mga ano kaya mag-concentrate pa magkakasa ang banha. Diyan na mo me. Nga lagi kasabaw na pa eh. Kelas ini nggak tuh makaut. Bahay do bilang ka? Bahay. Nagay ba yung magkasinabot no? Magkasinabot o kasabot mo daan? Di pa to nung udah ka na yor. Oo. Di makurom. Gua ko nang dong marlon tunay. Tunay. Ano? Hoy, narinig mo. Tunay adlaw at tunay pagtama ha. Yawa. Diba? Hindi mong genius ang likod oh. Kaon ba? Di mo naman dong George. Mana? Hapit na George. Pero bongga na auto kailan. Ano mo guys ha? General. Di pangandaman ng tarpaulin. Gaaw. Mama kaya kalapag ng tarpaulin. Sorry do. Ang tarpaulin na na. Ngay itong Kwan. Lapida. yung tarpaulin with na kalapate galupan. Ay, masok tak. Switzerland dito. Nga kay Switzerland ingat di mo ta. Switzerland, ilang ado nga dito. Mano? dumi ka dong ato kay. Ngay Mga jamat ah.
May mura dyan ng kaon na. Ikaw rin mabulahan. Asa mga? Luod na ka? Hindi mo ba libakol mo kaon ko? Gamay na ganit. Gamay na ganit na kaon. Napati ko, gawa na. Gamay na ganit na kaon. Ato pakita lagi ero kalima kemal na. No na bukog yung gawas. Mana murag mahagit lang ero pakita pag ka. Hindi ka po ano? Ang dako na po. Sultan na po na? Alam mo na sultan na po na? Alam? Silo ka. Kano? Kano ba? Kaon ta gagawad kay nakasabahan na po kang tingron. Mata magngipon maguro ni mo kano to nakaon. Mag gamay na may guys, may bigan. Rindia binet. Grabe style mo ra magmaon ni naon na mao pinakuha. Grabe kalat. Ya para. Kalma. Daman na standing eh. Kalma kalma ba. Dunan ka na. Yan. Baso. Ay pala be. Daga, baso rin ko ba? Ako nyo may alam maunudan. Di tayo pala yung pake. Ganun din guys, kaano mo taglamaw. Pasto na mo. Ano ba, panghimagas ba? Busot ba? Wala kang puso na naman. Saan may kasayang, hinga itong Para. Ay, bye-bye. Kaano mo taglamaw. Naglamaw na po sila na guys, oh. Naman nagkaon, may kabustunan ba? Panghimagas. Ada kamong lamaw guys, oh. Patch nila ka na. Hinaw sa ko guys, arong. Sabang kasi yung papag, di ka mo kagaghan. Yung basta yung papag, di ka pa ulit, di usap. Ano pa panagsa ba? Kaano ba taglamaw? Kaano ba taglangaw? Mama naman tagkagluto. Langaw na ba yung tagkanon? Ingog, gamay rin mong kanon na puno lagi na. Lagi kuha yung mag, oh. Priority ko mo daghang ingani ka. Perminti, kabawas ba? Yay, delikado ni pare sila ba? Perminti bawas. Wa sa tada ng bawas-bawas. Pikit talaga. Dito bulig di mabugahan. Yay. Aron, i-mention na napangan. Ay, gibalag ko yun. Wa ta na kay bad na. Ay, bertikan man ko. Sa imong kaistorya ron nga nagatapok ta. Sabi ko ay Sa imong nag-istorya ron nga nagatapok ta. nothing. Nating ako. Napusog na siya mo na ikasulti. So, ikaw sa may imong makasulti ron nga nagatapok mo. Goods na. Yung ulit na. Kaya. Tuwa na. Nilunod ang Oy.
Gagko sarap eh. Gusto mo kung kamuton. Ilunod at luwag. Kumuha ka pala na pre. Luwag, ilunod. Taitang. Okay na kay ato-ato ram. Kita rin ba mangaon. Murag sabaw kasi mga permentian nyo ra, pandugang oroy. Iyay. Okay na kay. Busog na matas luto. Sabaw na po. Hayre kay. Ubutang sana. Kay rong hindi po na malunod ni. Kapal ba? Na malaman na po dyan guys. Naman ang kaong luto. Asa si Radia dahil? Iya kan, supervisor ya. Sige bye guys, pag-uwi na ito na itong video. Thank you for watching.